Gitayog sa magnitude 5.3 nga linog ang Governor Generoso sa Davao Oriental kaganihang buntag. Nabati usab ang pagtayog sa ubang lugar sa Davao Region. Aniyang dugang detalye. Gisugat og pagtayog ang unang adlaw sa klase sa ubang tulunghaan sa Davao Region human miigo ang magnitude 5.3 nga linog sa Governor Generoso sa Davao Oriental mag alas 9 sa buntag adlaw Miyerkules. Sa video nga kuha ni El Abenuhar, makita nga nanggawas ang mga estudyante dinhi sa usa ka tulunghaan sa Santa Ana, Davao City. Temporary usab nga naundang ang gipahigayong enrollment sa usa ka tulunghaan sa Bangkal, Davao City. Human nabati ang kusog nga pagtayog. Tingala ko kay ang mga teacher ug ang katong uban nga mga parent nanggawas. Sa datos sa FIVOX, natala ang sentro sa linog sa Governor Generoso, Davao Oriental. Aduna kini gilawmon nga 17 kilometers og tectonic ang iyang origin. Sumala sa FIVOX, nasinati ang linog sa ubang lugar sa Davao Region, Soxargen ug Northern Mindanao. Samtang, gibutyag usab sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao Oriental nga wala kini natala nga danyos nga epekto sa maong linog. So par wala ay tay nadawat gyapon nga kuan kay magtawag ra man sa mga kung nagi mga damage nga mga building, so advice nila so parang nasa na yung mga suspend gihimo nila sa ilang mga eskwelahan sa mga NGOs. Ginapahimang nuan usab ni ini ang publiko nga mamahimong alerto og tumanod ang duck cover and hold pananglitan do na sa mahitabong pagtayog. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.